leftover. Buntis siya or... Ala, buwad! Mao ni akong gikuan na gi-crave day. Danggit, no? Danggit, oh my. I'm excited. Take picture. Yeah, take picture. I'm taking a picture. Hello. Hi. Hello. Like and subscribe. Hey guys, so karon ay naabot na food from Boy Zugba and ita hotdog and ketchup. My turn. Ito. Yeah, did you said hot? That's not spicy. Spicy. You want to can. Like and subscribe. Dani. Laki ako sa bangus no. It's morning pero ako naman. Ano kalami? Dalawa na kalami. Ano sabi? Ano pa yun? Saan eh? Pinakurat. Oh! Pinakurat! Pinakurat naman ko ang buong. The best. Di? Pinakurat na? Ah! Wala mo siya. Nami ka lang gito. Nami. Nami. So, nahuman na may ugkaon and nisulod na ko kay busy na sa gawas. Hey guys! Karon, wala na jud ko'y milk. I mean, nay nabilin katong plain and I hate it. Ang akong first na try yun is ang vanilla and katong vanilla was okay. Ang plain medyo naa siya'y baho o lasa nga isda. Langsi kay siya as in. Di ko kayarok o usa. Like, sip lang, magdigwa ko. So, karon akong i-try kay akong i-froth ang Milo. Mura siya dalgona pero Milo akong ikuan. I try lang na nakog mix. Mamasad ang suggest ako mama nga sagulan na kog Milo do. Na-try na nako siya sagulog Milo pero katong time kay gamay ra kay siya kanang gagmay nga Milo gani. And then I'll try to add gamay nga sugar and then caramel sauce nako. Let's see if ganahan gihapon si baby sa plain na milk. Taste test and baho gihapon and ang dili na ko ganahan kay ang lasa niya nga fish kay mo stick siya sa kong tutunlan the whole day maski pang mag-toothbrush ko. Magana ka kay mo yun naman eh. Saan ang agatas? Nako, tong plain. Ano na yung ano man na?
Go ganahan. Di gyud ganahan. Sa'yo. Mo siya ka ng taste lang nga mura siya. Barat ba? Sabi sa inyo eh, ayaw talaga niya ng ganun. Nagpa-deliver na lang ko kay kahapon wala jud ko naka-milk, nakapalit ra, mocha. Dili ko sure if nagbag-o na sila. I believe nga lahi ang plain o ang vanilla. Kasi nakauyon mo kapag first sa plain, sa vanilla. And I don't know why karon kay bilian ako. Thank you kay Kuya Grab. Ako siya gitipan kay iaway ko na siya sa manager. Kasi ni-request ko nga mocha na lang kay isuka dyan ako. Anyway, let's answer some questions. Majority questions man gyud kay unsa ko no ang plano na mo nga name sa baby. I will do that sa next vlog. Gusto ko nga naa si Alfonso. Kasi karon naa pa siya sa kamotes. Because Holy Week and daghan tao dito sa tindahan nila. First question, unsa gilihin mo pag first trimester? Sige kaon og fries halo-halo. Unya karon kayo na usab though nagsige gihapon ko order og halo-halo sa Sols og katoy lang mango tango, pero I feel like mas sige ko og kaon gyud og tteokbokki, fried tteokbokki. Feel ako mao na akong gilihi, mas ginalihi. Sa akong skincare, sabon ra nako karon kay katong Neutrogena nga facial wash. Mara na akong ginagamit karon. Though nagkuan ko butoy-butoy, butlig-butlig, pero so far okay man. I think mo na siya gitawag nga pregnancy glow. What is your cravings during your pregnancy? Sige na kong crave sinigang. Katong mga lakaw may ako yung pangitaon ka ng mga sabaw, sinigang nga with gulay. I don't know, lamig kayo sila. Actually, lahi akong crave, pero maulagyan na mas sige kong kaon sa kan mga tteokbokki. Weh! Sabi naida kong langaw. Also, ga-crave ko gahapon lang kinilaw og sinugbang baboy. Though I know bawal ko og kinilaw. Unsay na feel ni mo te when you knew that you are pregnant? Anyway, congrats ate. Of course, mixed emotions. Lahi siya, big responsibility na, especially karon. Feel ako karon nga kuan, gadala pa ko like months pa sa tiyan. Feel ako mas doble akong pag-take care sa akong self. Dili ko alam niya na. Pero at the same time, excited kay sa una ako ray sigig. Bantay ako bata. Pero dili ko tigpakaon nila. Dili ko mo ilo. Dili ko tig-ilo. Never ba ako ka-ilo og bata. Maski ni Julia, wala pa ko ka-ilo og bata. Pila na ka months imong tiyan. Mag-4 months na akong tiyan. So, if you could live anywhere, where would it be and why? What? What ba tayo why? If dire lang, usually ang pangutana sa akong friends kay, of course, we know nga si Alfonso kay nasa Camotes, dito siya, niya maulit lang siya Cebu if magkompra, na buhaton, if bisita na ako. So, more siya Cebu or Camotes. Kiyomi. Okay ko sa Camotes. Like, open ra gyud ko ana sa thought nga mag-Camotes. Pero if I could live anywhere man, mag-iingon nga sa Cebu ra. Gusto ko, I feel like ganahan ko mo puyo sa Japan. Wow! Ganahan ko may Korea, but medyo, kuan man ko kay my tita lives in Korea. Nya, murag, it's not that, kung sa itong i-expect, far na ko, gusto ko Japan. Ate, ano, imong gina-look forward sa imong pregnancy journey? Ang akong gina-look forward lang jud kay mahibaw anong sayang ginger. How many kids do you plan to have? Sa kuna-huna, wala pa akong pila, pero karon nakahuna na ko. Gusto ko dalawa lang. Kay, sa amo ni ate, marg okay raman, na duha mi. Duhara. Anak si Call Me Ponsoy. Why Kuya Ponsoy? He's not Korean. Buang yun siya. Nos mo balik ang Best Friends TV. Yes, about that. Though, nakasaad mi nga mo balik mi og October 2020. And then, shit happens. Though, walay no drama. Just busy tanan. Katong panahon na nag-rigel. So, naa siya giasikaso. Mao to, ni uli siya o Cagayan. Dagan pa siya magipang asikaso nga papilis. And then, nagka-busy. Si Clark busy sa iyang theater channel o sa iyang work. Si Rigel kay naanasad siya ikuan sa dito sa Cagayan na siya gikabisihan. Ako sa work and si Ramsey work. Same rami ni Ramsey sa work. And then si
si Glenn, kay ni Oli, RJ, kay school. What are your preparations as soon to be first time mom? Did you buy things? Wala pa ko nagpalit og mga butang cause wala pa ko kibaw sa gender and gusto ko mo palit og mga butang if kibaw na mi sa gender para makuan sa iyang aesthetic mo match. So far akong gipang buhat lang jud karon kay eating well, kuan vitamins, though nagplan ko, no, not really planned, but gusto ko mag-exercise para so, wayan lang na ako exercise na mo plano magka-second baby. Pag-auso sa siya sa kong taler. Yan, nata magplano, ana. Asa gihimo ang baby cake, ma'am. Sa kwarto. Unsay prefer nimo na wedding, church or garden or beach or unsa ba jud? Sa ako gusto ko og beach wedding. Kinsay una nimo giingnan na pregi ka? Si ate, and then nagsunod raman sila like the same day ra gyud. Si ate and then mama. And how have you been lately? Like musta jud? Hope you're doing great, ate. Na okay na ko so kad atong nakibaw na silang mama, like dili na kaayo heavy akong gibati, and then karon dili kay ko emotional, pero let's see sa susunod na months. Mentally, okay naman ako. Thanks for asking. I hope you guys are okay din. Ate, giunsa nimo pagkabalo na juntis ka karon kasi first ana, of course, ang period na ako. Nam ko'y tracker, kaning flow tracker. So, akong ginakuan kung when akong first and last day and kano sa makita ang prediction kano sa ang sunod nga period na ako. So, moto na delay ko og mga 14 days or 20 days na to. Heavy nakadugay. Ay, akong morning sickness. Yan, nagkasakit-sakit ko. Sa reaction sa imong mama pagkibaw nga juntis ka, like I'm surprised nga nagnisira siya, and wala ra pag nakita niya siya pila naman naka weeks ko katong time 12 weeks or 13 weeks pa siya. Oh, ang pingin na gamay babaya na. Honest thoughts about premarital sex. Dili man jud ko religious pagkatao. And to be honest, ang ako sa yung mindset ato sa una kay ako ra ihatag nga akong pagkababay sa akong bana. Nasa ko yung thought ana, masking medyo takirob ko. Yes, akong first kay si Ponsoy. I mean, if main goal lang yun sa sex before marriage is para di ta maadto sa hell, pero if mag-judge sad mo, magkita lagi hapon to sa hell, di ba to? Do what works for you. Kung sa imong belief, ayaw lang magka-pressure, honestly. Because ako, wala ko na pressure. Though, yes, curious ko before. I lost my virginity at, I think, 22. Yeah, I think 22 or 21 ko. Masaya nga na nga edad. So, to do what works for you, and ayaw lang magka-pressure if, like, makadungog na mga experiences sa imong friends. And if ang reason sa sex before marriage kay para mas stronger ang relationship or para di mag-rigor mo auto kay depende ra gyud na sa tao. You do you, boo. Anyway, mara na siya ang questions. Manay akong tiyan, guys. Wala pa ko'y kaon. Makaingon ko nga tiyan gyud siya sa juntis. Though, puson na jud kayo ko, maugalisod ko o identify if chang buntis siya or talagang matlaki yung chan ko. Kay, lagpas na siya sa akong tutoy. Manay akong you-touch, then lagpas na siya. Kaya akong normal tiyan, kay Marga na lang. Doon na siya puson, pero hugawas akong kuan. I need to clean my mirror. Akong gitangtang ang kutso na ako kay adto ko sa pikas na tulog kay aircon and init, very summer. Also, I want to share this with you guys. Wala akong last Lazada nga purchase. Dugay na ni, I think December. Dugay na ko sige kita ana nga. Kasi tawag ana oy basta wall something kineme sa Pinterest. Yamo to akong gitry og search, and then nakita na siya daw mahal kay siya. Wait, diha lang na ako gibutang ang 2 favorite bags na ako. Though, kuan ako karon, unbudable. Sa dili na kay ko mabudol. Naabot na ang Samgyup salt set, pero wala siya labot. Wala labot ang griller. O sa kilo ni ang pork. And then, naa siya kimchi, 500 grams. Duha ka seaweed, soybean paste, og chili paste, lettuce. Dali ni duha ka ramen. Wata ni labot. Dapat ang kanaan ni kay soju. Yeah, we don't drink here. So, ako na lang gipailisan og jajangmyeon or champaghetti, whatever. So, kani siya nga set kay 990.
You like it? like it? Yes. Good chopstick. Good chopstick. Green freeze? Very good. Yeah, it's cat. You like and subscribe. Good chopstick niya. Leftover. Baby is fine.